2:1 ngadto sa 11 kundiin ang iyang milagro ang pag-usap sa tubig ngadto sa bino na dire sa ebanghelyo nato mabasa nga diin giusab ni Hesus ang tubig ngadto sa bino. Ug ikaduha niya nga dako nga milagro mabasa gihapon nato diha sa Juan 6 uno ngadto sa 15 kundiin ang milagro nag-ingon nga iyahang ang gipakaon ang 5,000 ka tawo sa lima ka piraso nga pan o 2 ka piraso nga isda. Ug ang ikatulo niya nga milagro pagkahuman sa pagpakaon niya sa 5 ka pan o sa 5,000 ka mga tao. Pagkagabi ni Ana, naging mo siya ang takong milagro kung diin nilakaw siya sa tubig. Kini mabasa nato sa Juan 6, 16 nga ito sa 21. So mga igsuon, kini nga balaan nga Eucharistia makahatag ka nato o tugang nga kadasid kung kita kini makadawat sa atong pang-adlaw-adlaw. So dire sa basahon mabasa nato sa Juan 6:25 nga si Jesus nasayod sa ilang mga una-una ug si Jesus miingon sa mga iyang mga tinun-an nga nangita kamo kanako kay nakakaon man kamo sa pan ug nangabusog ug dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong gihimo. Sa hinay-hinay diring dapita mga igsuon tataw kaayo nga gituboy ni Jesus. Tataw kaayo nga gituboy ni Jesus ang una makita ni pangutana diha sa imo. Kay patubag sa live kalibutanon ngadto sa butang nga espirituhanon. So si Jesus miingon nga ayaw ka mo paghago alang sa tanan kundili paghago ka mo nga mulungtad ngadto sa kinabuhi walay katapusan. So mga igsuon dili sa basahon di pa tinuod kana pag ini mo di pa tinuod sa tapawag ka siguro. Pero ang kasayan nag-ingon nga 33 iling anong mata sa imo nga kinahanglan nato pag imo pala mo di pa tinuod sa tapawag ka siguro. Kami tinuod man. Ay di pa tinuod. Na pan bilion ang kalanon nga mulungtad ngadto sa kinabuhi. Pagkamatay ni ano pag ini mo di ba? Di ba kining kabaluna mga Di ba ay pagsulti nga kanang word nga di ba? Kuan man na kana expression ba? Di ba sa pagsulti ni kuan ana ba? Di ba pagkamatay ni Jesus? Oh ana expression. Abot pa 300 to 400 years. Na ipabuhat sa Dios kaninyo. Suwa sa masayod kay ingon sa di ba? Sa iyang mga gipadala. Di sa sigurado. Di ka siguro kay magdi ba? Ito mga igsuon ko diha ni Kristo. Ang santos nga Eucharistia Tuwa ka masayod. usa nagdugan nga 33 sa gikaingon ko na nga usa sa pinakadako o pinakalalong nga pagtulunan diha sa atong simbahan katoliko. Ug tungod niini niingon si Jesus dito gihapon sa basahon ni Juan nga ang mukaon sa akong unod Pangitaan na tog 33 din ni. Umuinom sa akong dugo katuluan ko lang. makabaton sa kinabuhing walay katapusan ug banahawon ko siya sa katapusang adlaw. Kaya ang akong unod mao ang matuod nga kalanon ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. So diri mga igsuon tataw kaayo nga gibutang diri ni Juan nga nag-ingon siya nga ang iyang atong interaktor ang iyang lawas sa page sa mao Marian ang Radio. matuod nga kalanon o ang iyang unod mao ang matuod nga kalanon ug ang iyang dugo mao ang matuod nga ilimnon. Sa mga igsuon dili nato dili kita makalimot nga sa panahon sa Santos nga misa na pagkonsagrar sa pari diha sa Santos nga misa dili kita makalimot nga pagkamutan na tungod kay giingon ni Juan diri sa basahon nga ang unod ni Jesucristo mao ang matuod nga kalanon o ang iyang dugo mao ang matuod nga ilimnon. So karon mga igsuon niingon si Jesus nga ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo dinhi kanako ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo magpuyo dinhi kanako ug ako dinha kaniya. So diri mga igsuon tataw sa kaayo nga giingon diri sa basahon ni Juan nga kung kita mukaon sa lawas ni Jesus kita mo inom sa iyang dugo siya mupuyo kanato o kita mupuyo kaniya o kita mupuyo usab diha kaniya. So karon mga igsuon
kung ang mga Hudyo naghuna-huna nga sa pagkaon sa iyang unod o pag-inom sa iyang mga dugo, sa iyang dugo, ang iya lamang gipasabot mao ang nga ilang dawaton sa mga Hudyo ang pagtulunan diha sa ilang una-unaw kasing-kasing nga dili unta sila makugang. So karon mga igsoon, sa nakita nato, nadungog nato sa basahon diha ni Juan nga klaro kaayo, tataw kaayo mga igsoon nga ang tinuod gayud kini nga pan ug ang tinuod gayud kini nga unod ni Kristo nga atong gikonsagrar diha sa panahon sa Santos nga misa. Ug karon mga igsoon, nag-ingon usab ang mga bantugan nga magsusulat nga nag-ingon nga si San Ignatius nga nag-ingon nga maingon nga ang Eucharistia mao ang unod sa atong manluluwas ug si Hesukristo. So kini mga igsoon diri dapita nga gipamatuod usab ni Saint Ignatius of Antioch nga tinuod gayud nga mao kini ang tinuod nga unod ug tinuod nga dugo nga atong ginakaon panahon sa Santos nga misa. Ang Santos nga Eucharistia o ang balaan nga Eucharistia maghatag ka nato sa atong kalag ug kadasig ug kusog aron mo atubang sa atong pang-adlaw-adlaw nga ginbuhaton. Mga igsoon diha ni Kristo, sa panahon sa Santos nga misa dili nato malikayan nga naiuban nga mga tao hilabi na sa katong mga lahi ug tinuohan nga makapangutana nga kung tinuod ba gayud. So sa basahon ni Juan dito, tataw kaayo nga giingon niya nga tinuod gayud kini nga dugo ug lawas ni Kristo. So dili na nato angay nga kananaang ipangutana pa tungod kay nakita nato, nabasa nato o nadungog nato diha kang Juan. So karon mga igsoon, ang pangutana nga kung tinuod ba gayud kini, kung tinuod ba gayud kini nga lawas ug dugo ni Kristo nga atong gina-celebrate panahon sa Santos nga misa. So ako moingon nga base sa giingon pod ni giingon sa ebanghelyo ni Juan nga tinuod gyud kini. O moingon usab diha nga ang panahon sa balaan nga Eucharistia mahitabo ang gitawag nato og substansya. Ang substansya mga igsoon ko diha ni Kristo mao kini ang panahon sa pagkonsagrar sa pari. Pagkonsagrar sa pari sa pag-ingon niya nga kini mao ang akong lawas kan akin ninyo aron paghandom kanako. So diha mga igsuon ko diha ni Kristo, diha nahitabo ang gitawag nato og sa English pa transubstantiation. Diha dili kini buot pasabot nga kanang naotro ang paan ngadto sa tinuod nga bino ang paan ngadto sa tinuod nga unod ni Kristo kundi ang substansya nga giingon ang naotro tungod kay lahi ang meaning sa gitawag nato og transformation ngadto sa transubstantiation. So nag-ingon kini ni Santo Tomas de Aquino nga ang substansya sa panahon sa pagkonsagrar sa pari sa panahon sa Santos nga misa kini nahitabo tungod kay ang pari gihatagan og authority o otoridad sa Ginoo nga pagkonsagra niini. So mga igsuon ko diha ni Kristo, nang hinaot ako nga sa panahon sa pagmisa, sa panahon sa atong balaan nga o Santos nga misa, nang hinaot ako mga igsuon ko diha ni Kristo nga kamo mituo nga tinuod gayud nga nautro ang pan nga atong nakita. Nang hinaot ako nga sa panahon sa pagkonsagrar sa pari kamo mituo og dili kamo angay nga mangutana tungod kay tataw kaayo magbutang didto o gisulat sa ebanghelyo ni Juan nga tinuod gayud kini nga pan, tinuod kini nga pan o tinuod kini nga unod ni Kristo, tinuod kini nga dugo ni Kristo nga atong nangaanaa sa atuang atubangan. So mga igsuon diha ni Kristo, daghang salamat sa inyong pagpaminaw og ako nang hinaot nga natubag nako ang mga pangutana nga kung tinuod ba gyud kini, tinuod ba kini nga pan og bino nga anaa sa atong atubangan. Mga igsuon ko diha ni Kristo, daghan kaayong salamat.
So salamat kayo Igsoong Marklin Balane alang sa imong Tulo. pagpaambit mahitungod sa Santos nga Eucharistia. No, so yaging saysay, yaging gitaltal nga ang Santos nga Eucharistia di ay mawagit ka na ang lawas sa atong Ginoo ug dili lamang kana siya usa ka simbolo. No, so muna ato ang klaruhon gayon. Niya matud pa sa atong Ginoo sa Juan kapitulo 6 versikulo 54, ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo may kinabuhing walay katapusan. Ug panhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kay ang akong unod mao ang matuod nga pagkaon ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Suwa ni butang dini igsoon minahali ni gugma nga usa ka simbolo kundi usa gid ay siya ka tinuod nga lawas sa atong Ginoo. So salamat kayo igsoong Marklin Balane. Unya nindot kayo mga igsoon kay naay ni labay o pangutana nato pinaagi sa ato ang live sa Marian Radio 91.9 FM Marian Radio dinhi sa ato ang live sa Facebook no si ato nganlan si MV Hihara Saints. Matod pa niya ang iyang pangutana na di ba pagkamatay ni Jesus ni take pa og 300 to 400 years usa natungkod ang Roman Catholic kay gina-persecute man sa mga Romans ang mga followers ni Jesus. Muna iyahang nindot kaayo nga pangutana apan igsoon ato ning tubagon. Kaya ang grupo sa Catholic Faith Defender di ta susama sa mga nagkalain-laing tinuuhan nga igo lang muwali di mo dawat og pangutana. Apan kita puslan man nga nianggon ta kitay kamatuoran, barugan nato ni nga klase sa kamatuoran mao na nga atong dawaton ang maong pangutana. So, akong balikon na iyang pangutana mingon siya di ba pagkamatay ni Jesus ni take pa og 300 to 400 years usa natukod ang Roman Catholic kay gina-persecute man sa mga Romans ang mga followers ni Jesus. Igsoon minahal o pinangga kung naminaw pagkakaroon sa ato ang live ania ang tubag sa imong una nga pahayag sa imong una nga premise mingon ka di ba pagkamatay ni Jesus murag gaduda na ka sa imong pangutana murag imo ba iklaro apan ato ning tubagon sa imong pangutana wa kay siguro apan sa akong tubag tagaan di kang siguro nga tubag. Yes. Unsay ato ang siguro nga tubag? Pinasika diha sa atong referensya. Sa atong referensya, Young Students Encyclopedia, Volume 17, page 261. Matod pa rin ni igsoon, the Roman Catholic Church is the most ancient Christian denomination having its root in the 1st century. Kung sa kuno nga ang Romano Katoliko is the most ancient Christian, pinaka-ancient Christian denomination having its root in the 1st century. Nga anha pa nagsumikad sa 1st century. Apan, atong klarohon ang 1st century igsoon kay basig mabutangan na kapin-kapin. Unsang exact na 1st century igsoon. Atong dugangan, Encyclopedia Britannica Volume 15, page 985. The Catholic Church is an organization founded by Jesus Christ in Jerusalem in the year 33 AD. Amen! So muna, ganining maong referensya magpamatuod nga ano na gilay tukma na klase sa realidad nga dili siya mahaom diha sa imuhang pangutana. Pero pasabot ang imong pangutana nga matod nimo nga di ba 300 to 400 years pa ay natugod ang Roman Catholic tungod kay gina-persecute ang mga sumusunod ni Jesus nga atong panahona dili kana tinuod nganuman taliwala sa mga pagpandaon, taliwala sa mga pagpanglutos kaniadto
ang simbahan kanunay nga nagpadayon gikan sa tuig 23 hangtod karon nagpadayon ang simbahang Katoliko. Wa kana mahanaw ni wa kana magsugod sa tuig 300 ngadto sa 400 Anno Domini. Pinasikan niya itong referensya nga itong gibasa atong makita na ang simbahan diha na tuig anyo 33. Atong balikon Encyclopedia Britannica volume 15 page 985. The Catholic Church is an organization founded by Jesus Christ in Jerusalem in the year 33 AD. So muna igsoon nga klaro, tataw o tinaw pas tubig sa butong pero bingo musulti na nagog hayop pas utong tutok wa mabuti adlaw kay murag lukop patas pa ito nga dagom apa nang atong tubag mao ang nagpabiling kahayag nga diha di ay panahon na dili tinuod ang simbahan na tungkol sa tuig 300 400 kundili ang simbahan na tungkol 33 AD ug hantod karon ang simbahan gilutos lang gihapon apa nagpabiling nagbarog daliwala pa nga mga sumusunod ni Jesus ang mga sakop ni ini gipangakake gipangkawat gipangdani gipangilad sa mga nagalinlaing tinuuhan apan di lang nato nganlan unsa ni nga mga tinuuhan apan kamuna moy mo duki-duki moy mangita ang mga pkap ni ana nga klase sa kamatuoran kun unsa ba ngayon ang kamatuoran mahitungod sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoo apan ang atong referensya standard reference why gilabanan may kang standard reference why ginapigan why gilabanan kun dili igo lamang siya magpahayag sa kinatibukan sa kasaysayan sa kinatibukan kung unsa ba gyoy insakto kung unsa ba gyoy ang kamatuoran ug matod pa nining maong libruha matod pa nining encyclopediaha nga ang simbahan nga Katoliko nagsugod sa tuig 33. So mao kana ang atuang tubag ni atong nindot kayo nga pangutana. So napay mangutana nindot usab aton dawaton apa nay pud ang pangutana nga sugod sa kahibalo. Kana ba pangutana nga kulang na lang mangutana tag pilang kilos bugas sa merkado ba? Di kita katubag na igsoon. Apan kung mangutana ta sa mahitungod sa atong pagtulunan, mahitungod sa mga doktrina sa atong simbahan kana ato ginangaang tubagon. So kana siya unya samtang ipaabot ta atong usang tawagon atong sunod nga mamumulong igsoong Nestor Angelo Quinto alang sa iyahang tema mahitungod sa pagkumpisal sa pari. Nganuman nga magkumpisal ta, nganuman nga dinalang ta mo direkta ngadto sa Ginoo. So niya atong igsuon mao ang manubag ni ana unya atong tagaan og panahon kay presko pa ring tawhana gikan pa ni Surigao una nga ato gini paminawon. So igsuon Nestor imo ang mikropono do. Salamat igsuon Bernard. Sa makausap ba may hapon kanatong tanan. Wapo imong Labi na diya sa naminaw sa atong live post Facebook ba video? o sa mga manlalabay. Kita man ko. So karon na atong isgutan ang sama pa sa Bro, ni Bernard. Amo paapil na bro. Ang topic may tungod sa pagpangumpisal sa pare. So kining tanan na mga argumento nga akong ingon sa inyo base kini sa Biblia lamang. O atong sugdan magapangutana siguro ang uban kanato bisan kita sigurong mga Katoliko nganong mangumpisal man ta sa pare. So before ana akong sugdan ang akong argumento pinaagi sa pagkutlo ni kang San Juan 20 versikulo 21 nga nagingon unya si Jesus miingon pag-usab kanila kaninyo ang pakigdait ingon nga ang amahan nagsugo kanako sa maong pagkaagi ako nagasugo kaninyo. So sa maong teksto diri ni San Juan 20:21 gi-emphasize ni Jesus dito sa iyang mga tinun-an nga sila di ay adunay misyon ni ining kalibutana.
ug kana nga misyon nagsumikat sa sugo sa atong Ginoong Hesukristo. Ug kana mabasa nato sa giingon ni Jesus sa San Juan nga sama nga ang Amahan nagasugo kanako, sa maong pagkaagi ako nagasugo kaninyo. So kana di ay nagpunting si Jesus nagsugo sa iyang mga disipulo. Aduna siya'y misyon nga gihatag sa atong mga apostoles o sa mga disipulo ni Jesus kaniadto. Sama sa ang atong Ginoong Hesukristo, aduna siya'y misyon o isa sa iyang pinakadakong misyon mao ang pagluwas kanato. Si Jesus usab naghatag og misyon sa iyang mga tinunan. So mao kana ang una kumbaga natong angay natong lantawon sa atong pagpaminaw. Dugang paniana sa mao gyapong teksto diha ni San Juan 20:22-23 nagingon, ug sa nakapamulong siya niini, miginhawa siya kanila og miingon, dawata ang Espiritu Santo, kang bisang kinsang mga sala nga inyong pasayloon, kana ginapasaylo kanila, kang bisan kinsang mga sala nga inyong pugnan, kana ginapugnan kanila. So diri mga igsoon ko diha ni Kristo, sa ako pag-iingon ganiha diha sa San Juan 20:21, si Jesus nagsugo or naghatag og misyon sa iyang mga tinunan. Og diri gi-emphasize or gi-klaro unsa gyud ay ang ilang misyon. So una, sa miingon si Jesus, dawata ang Espiritu Santo. Sa pag-ingon ni Jesus niini, ang Espiritu Santo or dawata ang Espiritu Santo, nagpasabot lang kini sa isa ka otoridad or basbas gikan sa Dios. Kay kanang sa atong paninistoryahan murag formality ba. So kana sa pag-ingon Jesus nga dawata ang Espiritu Santo, kana nagsilbi og isa ka otoridad or basbas sa iyang mga disipulo. Ikaduha, kanang misyon nga gisaysay ganiya sa Juan 20:21, wala pa man dili pa man klaro unsa na misyon. Apan diri sa Juan 20:22-23, ang ilang misyon nga gikan sa atong Ginoong Kristo mao di ay ang pagpasaylo sa mga sala. Diin klaro sa bersikulo nga nag-ingon, kang bisan kinsang mga sala nga inyong pasayloon, kana ginapasaylo kanila, kang bisan kinsang mga sala nga inyong pugnan, kana ginapugnan kanila. So kana klaro kayo nga ang Ginoong Kristo naghatag og misyon o kana na misyon gihatagan niya og basbas o otoridad ang mga kaniadto mga tinun-an niya o kana nga misyon mao ang pagpasaylo sa mga sala. Usa sa laing bahin, aduna siguro'y sama pa sa giingon ni Bernard ganiha nga nganong mangumpisal pa man sa pare o nganong dili man diretso na lang sa Dios. Ang tubag mao kini, dili pasabot nga ang pagkumpisal diretso didto sa Dios. Kay tungod kung ingon ana, mamahimong walay kapuslanan ang gahom sa pagpasaylog sala sa mga tao nga gihatag ni Kristo ngadto sa iyang mga apostoles. So, atong balikod ang Juan 20:22-23, diin iyang gihatagan ang otoridad, gihatagan ang otoridad ang iyang mga tinunan, pinaagi sa pag-ingon dawata ang Espiritu Santo. O kana nga misyon, nagpunting sa misyon sa pagpasaylog sala. Kung moingon ang uban nga nganong mo kumpisal pa man ta sa pari, dito na lang di ay kana mamahimong walay kapuslanan ang ingon Jesus nga mamahimong walay kapuslanan ang gahom sa pagpasaylog sala sa mga tao nga gihatag ni Kristo ngadto sa iyang mga apostoles. Dugang paniana,
dili nato ikalimot nga Dios lamang ang makapasaylog sala. Isip maoy tinubdan sa pasaylo. Apan dili kita makapugong sa Dios kung ang maong gahom iyang itugyan ngadto sa iyang pinadala. So dili nato gyud mapuggan ang Ginoo sama sa ulan nga atong himamat karon. Walay makapugong kung ang Ginoo maingon na sa iyang mga pamulo. So diin sa 2 Korinto 5:18 nag-ingon, apan ang tanang mga butang gikan sa Dios nga mao ang nagpasiguli kanato ngadto sa iyang kaugalingon pinaagi kang Kristo ug naghatag kanato sa ministeryo sa pagpasiguli. So kana diay sa lahi pa na istorya, ang Dios mo'y naghatag kanato niining maong ministeryo. Mao na nga kinahanglan gid nato diay na mangupisal sa atong mga kaparian. O balik ta sa atong pangutana, nganong mangumpisal man ta sa pari. So atong bansaya o balikan tanaw ang atong karaang testamento. Sugdan nato diya kang propeta Josue 7:19 isa ka pari. Miingon si Josue kang akan, anak, pasidunggi ang Ginoo, ang Dios sa Israel, o gisulti ang tinuod diha sa iyang atubangan. Isulti kanako kung unsay imong nahimo, ayaw kini itago kanako. Diri sa maong teksto diha ni propeta Josue sa kapari, adunay duha ka butang, importanteng butang nga angay natong timanan. Una, kung kita magsugid sa atong mga sala, ato kining isugid nga puno sa kamatuoran at ubangan sa atong Ginoong Hesukristo. Apan, diri pod sa ikaduha nga punto, gi-emphasize ko di ay dire nga kung kita makasala, aduna di ay kitay tungkanan sa atong mga sala. Sama ni propeta Josue o sa kapari nga nag-ingon siya kang akan nga isulti kanako kung unsay imong nahimo, ayaw kini itago kanako. So kana siya nga isul. Ikaduha, sa unang sulat ni Samuel 15:24-25 nag-ingon, unya miingon si Saul kang Samuel, nakasala ako, isupak ko ang sugo sa Ginoo ug ang imong gipang-ingon kanako. Nahadlok ako sa mga tao, busa gipauyon-uyonan ko lang sila. Apan karon nagapakiluoy ako kanimo nga pasayloon mo ako sa akong mga sala ug muuban ka kanako sa pagsimba sa Ginoo. So sama nga si Akan misugid kang Josue sa iyang nahimo, diri apod sa unang sulat ni Samuel, si Saul usab misugid sa iyang masala didto kang Samuel. So aduna gyud ay tay sugiran sa atong mga sala. Kay matod pa diri, ug atong hinumduman pod na si Samuel usapot kay siya kapari. O miingon ni si Saul kang Samuel, nakasala ako, gisupak ko ang sugo sa Ginoo ug ang imong gipang-ingon kanako. Apan karon nagapakiluoy ako kanimo nga pasayloon mo ako sa akong mga sala. Dugang pa ni ana nganong mangumpisal man ta sa pari. Diha sa ikaduhang sulat ni propeta Samuel 12:13, mingon si David kang Nathan, nakasala ako sa Ginoo. O giingnan ni Nathan si David, gipasaylo ka sa Ginoo sa imong sala, ug dili kaniya patyon. Kung atong balik-tanawan ang Juan 20:22-23, nag-ingon si Jesus kang bisan kinsang
Nag-ingon si Jesus, kang bisan kinsang mga sala nga inyong pasayloon, kana ginapasaylo kanila. Kang bisan kinsang mga sala nga inyong pugnan, kana ginapugnan sa mila. Dire sa ikaduhang sulat ni Propeta Samuel, dire tataw kaayo nga kung gipasaylo sa mga pari ang mga tao nga nagkumpisal kanila, kana po di ay pasayloon, ginapasaylo sa atong Ginoong Jesucristo. Pinaagi sa sakramento sa pagkumpisal. Dugang panyana, diha sa Ecclesiastes 5:6. Ayaw itugot nga ang imong mga pulong makaangin kanimo sa pagpakasala. Basin unya og moingon ka sa pari sa Dios nga wala mo tuyuha ang pagbuhat sa ingon. Diri pod giklaro nga isugid sa pari sa Dios nga dili mo tuyo ang pagbuhat sa ingon. Or kung salain pa, kung mangumpisal ta, atong dawaton nga kita nakasala. Dili kay ang atong sala, buhaton nato nga i-correct para lang makalingkawas sa atong mga sala. So, kung makasala ta, amino na sala, dili kay maglimod-limod. Then last, sa buhat 19:18, daghan usab sa mga mintuo nga nangabot nga nagasugid og na nagpahayag sa ilang mga buhat. So, maotong tanan ang argumento mahitungod sa pagpangumpisal sa pari. So, sa katapusan, una di ay si Jesus nagdeklaro niya sa San Juan 20:21, aduna di ay siya misyon nga gihatag sa iyang mga apostoles. O diha sa San Juan 20:22-23, iyang giklaro nga ang kana na mission is ang mission sa pagpasaylo o kana ginihan sa Espiritu Santo nga maoy silbi isa ka authority sa usa ka iyang appoint, which is ang iyang mga apostoles. O siguro mao na akong may kaingon o may salamat. May hapon og salamat sa inyong pagtuon. Okay, salamat kayo igsoong Nestor sa imong wali nga bugnaw kayo ba? Sama sa itong panahon karon bugnaw kayo. So salamat kayo igsoong Nestor. Ning tawhana dudol ako mapari gini purag yung pari ka na maghumili ba? So salamat kayo igsoong Nestor sa imong pagpaambit mahitungod sa pagkumpisal sa pari, no? Importante kaayo kana nga klase sa pagtulunan tungod kay ang Ginoo mismo mao ang nagsangon kay niini ngadto sa iyang mga tinun-an. San Juan 20:23 mingon nga atong Ginoo, kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung dili ninyo pasayloon ang ilang mga sala, dili usab kini pasayloon. Sumuna nindot kayong gipambit sa tuigsoon, klaro tataw ug tinaw pas tubig sa butong. Ang iyang gipahayag nga klase sa kamaturan nganhi kanato. So, salamat kayo igsoong Nestor sa imong pagpambit. Unya, mutawag kita og laing mamumulong si igsoong Romel Fernandez Perez, no? Ato sa kakaubay ura og suri kaunon niya po ning tawhana. So muna nga ato ni silang paminawon kay mga bililhon ni tingog yung mga tawhana kay giga pa ni lagyo ni dayo gini din eh. Aron lang gyud mo paambit sa kamatuoran dinhi sa inyo ato. So ang iyang tema nga pag-isgutan mao ang sakramento sa pag-ordina sa pari, no? Pagkapari. The ordination of priest, no? Ang pag-ordina sa pari. So morning niya pag-isgutan sa itong kauban karon kung unsa kini ka importante ang pag-ordina sa usa ka pari nganong dili man pastor. So manay importante nga iya pag-isgutan karon. Igsoong Romel, ikaw na bahala mo himo sa imong introduction, bro. Salamat kayo, Bro Bernard. So, sa makausap, maayong hapon kami yung tanan. So,
sa ato ang nadungog daghan na kayo tag mga pagtulunaan labi na sa pinakauna pa jud nga mahitungod sa pagtudlo sa tuang simbahan o sa mga laing-laing nga mga sakramento sa simbahan. So karon naana kita diri sa punto sa sakramento sa orden. So naay mga daghang pangutana ngano nga ang mga pari ra ang pwede nga ordinahan. Pitungod kini siya usa ka espesyal nga gihatag sa simbahan or ini isa ka espesyal nga gihatag nato ni Kristo nga sa mga particular lang nga mga tao. So matod pa dari ang panudlo sa Santa Iglesia nga ang Santa Iglesia nagtudlo nga ang santos nga pag-ordinar usa ka sakramento nga gitukod ni Kristo. So kini mubadlis sa dili mapapas nga timaan diha sa kalag. So diari pinaagi is niining maong sakramento anaay natukod sulod sa iglesia nga hierarkiya nga naglangkob sa mga obispo, mga pari o mga ministro. Nga ang pagka-obispo labaw sa pagka-pari nga ang obispo nakupot sa gahom sa pagkumpirmar o pag-ordinar. Nga ang pari nakupot sa gahom sa pagkonsigrar o paghalad sa lawas ug dugo sa atong Ginoo. So taliwala niya na may mga pagsupak labi na mga pangutana mahitungod niini. Una, diha sa bag-ong pagtugon wala na laing pare gawas daw ni Kristo tungod kay ang iyang pagkapari wala niya gitugyad sa lain. So ang ikaduha, diha sa iglesia wala isduti nga adunay mga pari kundili mga apostoles, mga propeta, mga ebanghelista, mga pastor ug mga magtutudlo na lang. So ang ikatulo, ang mga pari nagpatawag og amahan. Apan si Hesus nagdili sa pagtawag ni bisan kinsang tawo dinhi sa yuta nga amahan tungod usara ang atong amahan nga tua sa langit. So ang ikaupat, matud pa ni San Pablo nga ang obispo kinahanglan nga bana kinahanglan siya og bana og usa ka asawa. Apan ang mga obispo nga Katoliko walay asawa busa makasunod sa gitudlo ni San Pablo. So kani sa daang tugon sa Dios miingon ang iyang mga katawhan nga pinili. Mabasa kini diri sa Exodo 19:6. Mahimo kamong usa ka nasod nga mag-alagad kanako ingon nga pari. O diri sa Hebro kani nagsaysay nga apan taliwala sa katawhan aduna say pinili o gipili nga mga pari nga moalagad sa altar nga gikan sa banay ni Levi og Aaron. So kini ato maklaro nga ang iglesia nga mao ang bag-ong katawhan sa Dios ingon panuol kamo ingon nga mga batong buhi o ipagamit sa inyong kaugalingon aron pagtukod sa espirituhanong templo diin magalagad kamo ingon nga bala ang mga pari nga maghalad sa espirituhanong o pagpahimuot sa mga paghalad ngadto sa Dios pinaagi kang Hesukristo. So kini mabasa gikan sa basahon ni San Pedro 2:5. Apan taliwala sa iyang mga tinun-an si Jesus nagpili og napulong duha nga gitawag niya nga apostoles. O ngadto kanila gihatag niya ang gahom o katungod nga wala niya ihatag ngadto sa uban sama sa gahom sa pagtudlo. So sa ato ang nadungog ganina sa pagsupak sa mga pangutana nga wala lang di ay dili di siya nga wala gibilin ni Jesus ang iyang mga pagtudlo kundi kani pinaagi sa ning 12 nga iyang gitawag nga mga apostoles iyang gitugyad iyang gahom
aron sa paglapdag sa gingharian sa Dios o pagbuhat sa mga sakramento nga gibuhat ni Jesucristo. Siyempre, ang mga apostoles mao ang descendant ni Jesus. So, diha sa Biblia atong mamatud-an nga pinaagi sa makita nga rito sa mga pag-ampo o pagpandong sa mga kamot. Ang mga apostoles nagpilig mga kaabag o mga sumusunod. So, atong mabasa mahitungod sa unang mga diakono ngadto sa 7 ka mga tao nga naingon. Puno sa Espiritu Santo ug sa kaalam. Nga gipili nga sila gipadala ngadto sa mga apostoles. So, kani ang mga apostoles nag-ampo og nagpandong kanila sa ilang mga kamot. So kani mabasa kini sa buhat 6:3 ngadto sa 6. So Camera. dugang pang impormasyon ang pagkapari ni Kristo ingon siya ihimo sa paghalad sa iyang kaugalingon dito sa krus. Ay tigilid na gini. Iya ra kini. Kamo ning live sa So Marian. apan ang katungdanan sa pagpari nagpadayon kay gipadayag sa Dios Amahan nga ang pagpari usa ka Si Rico. tulumanon nga walay katapusan. So kini mabasa sa Exodo 40:15. Diha sa bagong tugon gihimo ni Kristo ang iyang mga apostoles nga mga pari nga naghalad sa hingpit nga paghalad nga mao ang lawas o dugo ni Kristo. So sa ato ang nasabtan sa ato mga pagtulunan kinahanglan nga atong hatagan og doble nga pagtahod ang mga kaparian. Ato silang tasigon sa pagtuman nila sa ilang buluhaton, pinaagi sa pagtabang o pagsuporta kanila. Gikan sa mga kamot sa pari, atong nadawat ang kalanon nga langit nun o gikan sa ilang mga baba atong nadungog ang mga pulong sa Dios. So kinahanglan usab nga ugmaron ang bukasyon sulod sa matag panimalay. So kitang tanan dapit kita sa pag-ampo kanunay ngadto sa Dios sa pagpadala og dugang mangangani og atong iampo kanunay ang atong mga pangulo sa simbahan ug lakip ngadtong mga batan-on nga nagtuon sa pagkapari. So sa makausap pa daghan kayo mga kalailahi nga bukasyon sa nga gihatag sa Ginoo kanato, but kaning bukasyon sa pagkapari usa kini nga gasa, isa kani ka espesyal nga gasa nga gihatag sa Dios alang kanila. Busa kini mo atong suportahan o sa kanunay atong silang kasigon sa pagpadayon sa pagpanaknag sa maayong balita sa Ginoo. O maulan to daghang salamat o maayong hapon makausap. So salamat kayo igsuong Romel Fernandez Perez sa imong manindot kayo nga diskusyon mahitungod sa pag-ordina sa pari. Importante gid kayo ang pari diha sa ato nga kinabuhi, no? Kay sa atong bisan gani kita mga tao kamo kita mga binunyagan palihog in tao diampo usab ang atong mga kaparian. Di lang nato siguro ng atong kaugalingon Dios pagampo kundi labi na usab ang atong mga kaparian. Kay kung kita ni ining kinabuhia, kita ni ining kalibutan na gitintan, labi na usab sila mga gitintal pagayod o maayo tungod kay sila mao ang tigdala sa uban pang mga sakramento sa atong Ginoo. Sila mismo ang sangunan sa Ginoo aron mo'y magdumala nganhi kanato. Mao na nga niingon si propeta Balakyas kapitulo 2 bersikulo 7
nga katungdanan sa mga pari ang pagtudlo sa matuod nga kaalam mahitungod sa Dios. Kinahanglan ato kanila ang katawhan magpakisayod bahin sa akong kabubuton, kay sila ang mga pari mauman ang mga sinugo sa Ginoo nga labing gamhanan. Sumuna nga ato kita sa pari mudangot kitungod ang pari mao ang minsahero sa Ginoo, mao sila ang sinugo sa Ginoo. Anya matud pa dinhi adto kanila magpakisayod ang katawhan. Sumuna nga mudangot kita dito sa pari, di kita sa pastor. Ano man, Jeremias kapitulo 23 versikulo 1, alaot kamong mga pastor nga nagpahisalaag o nagpatibulaag sa akong katawhan. Ay! Purbida kana nga klase sa kamatuoran ug dili kana nagikan ako, kundili igo lamang nako gibasa ang balaang kasulatan apan adunay usa ka panultiho nag-ingon, truth hurts but it does not harm. Tungod kay ang kamatuoran sakit gayud kana. So muna ang ato ang angay nga pamalandungan dugang diha sa ato nga kinabuhi. Unya matud po sa Biblia ato ning sumpayan Hebreo kapitulo 4 bersikulo 12, kay ang pulong sa Dios buhi ug maabtik ug mas hait pa kaysa bisan unsang espada nga duhay sulab. So, sakit yun. Sumunang na ang ato ning dawaton nga klase sa kamatuoran, kay mo ni siya murabag injection ba. Igo nagi purok na nato sakit na apan makaayo na nato. Manang na ang ato ning dawaton nga klase sa kamatuoran. So salamat kayo igsoong Romel sa imong manindot nga padayag sa mao nga kamatuoran. Unya mutawag ta og lain nga mamumulong apan pahibalo ta una sa katawhan dinhi sa naminaw. Di man usab sa naglingkod-lingkod lang o nagpaharuhay aron nga magpabugnaw kadto sa ila mga pagpati. Padayon mo diha samtang nagpadayon pud mi dinhi. Una igsoon na nga pahibalo ta kadto no nga kuman na to pagtawag sa tungod sa mamumulong ang grupo sa mga seminarista handog o magpahimo sa usa ka mga alawiton, no? So manang na nga basig nagtuo mo nga mga seminarista igo lang mitunog dinhi daw mawali pulong sa Ginoo dili pod. Mga seminarista gani sila ibaw ko ni sila mo kanta. Alam po ko kapila kay basig kanta tag magkabuhi ning baka. Manang na nga kani akong mga kauban mga nindot gining murag gikan panis langit ning nga tawhana. Muna nga ato ni sila paminawon human ato matawag atong usa ka mamumulong. So nalabas si igsoong wini para sa ato ang katong gitar kay ang ato mga seminarista mura o napanikad na pod aron nga makaasugod-sugod na ni sila o practice. Unya samtang nagpaabot kita kay mag-practice pa kadyot ang mga seminarista ato usa tawagon atong usa ka mamumulong. Iyang isgutan mga igsuon ang pundasyon o padulngan gayud natong tanan nga mao ang kaluwasan kung unsaon nato nga kita ikaw ug ako bisan pag naglingkod ra kadihag naminaw ra kadinhi karon wa ka baka naminaw unsaon nimo aron nimo makabot ang kaluwasan. Dili ito pinaagi lamang sa pagtuo, dili apilo ng buhat apan isumpay ka ng naa. Kaya pinaagi diha ato usab nga matagamtaman ang kaluwasan. Muna nga ato igsuon mao ang bahala nga mo pa dugang o pahalawom ni ana o buhatag sa katinawan. So atong tawagon si igsuong Vladimir Simbahon ato ning seminarista sa Hingog murag ato ring paminawon kay Kuya Ritohanan ni murag talagsa ni hawid mikrofon tagaag mikrofon di na pud igundang. So muna nga ato ning paminawon igsoong Vladimir Simbahon imong turno karon brother. So daghang salamat Brother Bernard Dalugdog. Maayong gabi kaninyong tanan. God is good all the time. All the time God is good. So ang akong
Ang akong pagaisgutan karon mao ang tema sa kaluwasan. Mga igsuon, ang kaluwasan usa ka dako kaayo nga gasa gikan sa Dios. Apan dili kini usa lamang kayano nga panghitabo nga mahitabo sulod sa usa ka gabi lamang. Dili kini mabuhat kung isa lang ka gabian, apan adunay proseso. So ang atong katolikong pagtulunan nagtudlo nga ang kaluwasan usa ka proseso nga naglangkob sa tibuok kinabuhi. Usa ka paglakaw uban sa Dios nga nagkinahanglan sa atong kooperasyon o pagtuo. Aron mas masabtan nato kini nga proseso, atong tukion ang 7 kaang-ang sa kaluwasan nga gitukod sa kasulatan ug sa pagtulunan sa simbahan. So adunay pangutana. Una, unsa ang kaluwasan sumala sa katolikong pagtulunan? So ani adin nag-ingon ang kaluwasan usa ka importante nga aspeto sa atong Kristohanong kinabuhi. Sa pananaw sa katolikong simbahan, ang kaluwasan dili lang usa ka kalit nga panghitabo, apan usa ka proseso sa giingon ko pa nga nagpadayon sa atong kinabuhi. So kini nga proseso naglangkob sa pagdawat sa grasya sa Dios, pagtuo kang Kristo ug pagkinabuhi nga matarong pinaagi sa buhat ug mga sakramento. So mga igsuon, ang proseso sa kaluwasan dili lang ingon nga pagtuo, kundili anaa ang una ang grasya sa Dios. Grasya gyud una sa Dios ang magpatigbabaw ug ang pagtuo kang Kristo mao ang ikaduha. Ug ang ikatulo, pagkinabuhi nga matarong pinaagi sa buhat ug sa mga sakramento. So unsa may papel sa pagtuo sa kaluwasan? Ang Biblia nag-ingon sa Hebreo Kapitulo 11, versikulo 6, kay kung walay pagtuo, dili mahimo nga makapahimuot sa Dios. Ang atong pagtuo mao ang sukaranan sa atong relasyon sa Dios. Kinahanglan nga motuo kita sa Dios ug sa iyang gahom aron makabuot ang kaluwasan. Apan dili igo nga motuo lamang kita. Ang pagtuo kinahanglan mo sangpot sa paghinulsol. So mga igsuon, ang pagtuo dili lang pagtuo nga or pagsalig sa Dios, apan anaa gid kanunay ang paghinulsol sa atong mga kasalanan. Nganong importante ang paghinulsol sa kaluwasan? Sumala sa 2 Korinto 7 versikulo 10, kay ang kaguol nga gikan sa Dios nagdala sa paghinulsol nga naghatag sa kaluwasan. Ang tinuod nga paghinulsol dili lang pagbasol sa mga sala, apan usab ang kabag-uhan sa kinabuhi. So ang buhat sa paghinulsol nagapakita sa kasing-kasing nga andam magbago. So ang kasing-kasing nga andam magbago ug mangayo ug pasaylo sa Dios. Sa Ebanghelyo ni Mateo Kapitulo 19, versikulo 17, gisulti ni Jesus, kung gusto ka mosulod sa kinabuhi, pagtuman sa sugo. Ang pagtuman sa mga sugo mao ang pagkinabuhi subay sa kabubuton sa Dios, mga igsoon. So dili lamang ni ang atong kabubuton, apan naka-inline or naka-connecta kini sa kabubuton sa Dios. Ang sugo sa Dios mao ang giya, so in English, guide, sa atong kinabuhi aron mapadayon ang atong pakikambit sa iyang grasya. So
Giunsa man nato pagpakita ang atong pagtuo sa kinabuhi. Ang grasya sa Dios mao ang kusog nga nagpaligon sa atong pagtuo. Sumala sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos 4 bersikulo 13, mahimo nako ang tanang pinaagi kaniya nga nagpaligon kanako. So ang kinabuhi sa grasya nagpakita sa atong pagsalig nga ang Dios naglihok sa atong kinabuhi pinaagi sa Espiritu Santo ug sa mga sakramento. Unsa man ang mga papel sa iglesia sa kaluwasan. So ang iglesia usa ka bahin sa atong kaluwasan tungod kay kini mao ang lawas ni Kristo. Giingon sa Efeso 5 bersikulo 23, siya ang ulo sa iglesia nga mao ang lawas. So mga igsoon, si Kristo mao ang ulo sa simbahan Katoliko. Ug ang simbahan ug ang mga katawhan mao ang lawas. Ang pagtiunay sa iglesia nagpakita sa atong panaghiusa sa tinuod nga lawas ni Kristo ug sa pagdawat sa iyang mga grasya pinaagi sa sakramento. So kinahanglan gyud ang pagduol nato sa simbahan alang sa sakramento. Example lang ng sakramento, una ang pagbunyag. So unsaon pagpabilin sa dalan sa kaluwasan. Si San Pablo nagsulti sa 1 Timoteo Kapitulo 4, versikulo 16, bantayi ang imong kaugalingon ug ang pagtulunan. Padayon niini, kay pinaagi sa pagbuhat niini, maluwas ka ug ang mga pagtalinghog kanimo. So kinahanglan gyud mga igsoon nga magmatngon kita sa atong kinabuhi ug sa atong pagtuo aron dili kita mawala sa dalan sa kaluwasan, mga igsoon. So doon na pa'y pangutana din nganong importante ang paglahutay sa atong pagtuo. Ang katapusang aspeto sa kaluwasan mao ang paglahutay. So kung nagtuo lang ta o wala ta naglahutay, dili gyud ta makapadayon ug dili ta makaamgo sa kaluwasan. Giingon sa Mateo 24 versikulo 13, apan ang mulahutay hangtod sa katapusan mao ang maluwas. Ang paglahutay sa pagtuo bisan pa sa kalisdanan ug pagsulay nagpakita sa tinuod nga kaisog sa Kristohanong kinabuhi. Mao na mga igsoon nga ang kaluwasan dili lang sugod apan usa kapadayon nga lakang sa pagsunod kang Kristo. O pinakalasan nga pangutana niini, unsa ang tinuod nga kahulugan sa kaluwasan sa Katolikong pagtulunan. So ang kaluwasan sa Katolikong pagtulunan dili buhat sa tao lamang apan usa ka kooperasyon tali sa grasya sa Dios ug sa pagtuo. Ang pagtuo, paghinulsol, pagtuman sa mga sugo, pagkinabuhi sa grasya ug paglahutay ug pag-ambit sa sakramento, tanan kini nagpakita sa atong pagtahod ug pagdawat sa buhat sa Dios sa atong kinabuhi. So busa mga igsuon, sa atong pangandam sa atong mga kaugalingon pinaagi sa pagsunod sa kabuton sa Dios ug pagpabilin sa iyang presensya, kanunay unta kita nga magpadayon sa atong pagtuo, padayon nga pagduol sa simbahan, alang gayud nga matagamtaman nato ang kaluwasan dito sa langit. Ug mao kana mga igsoon, ang kaluwasan dili yano nga buhat sa tao lamang, apan usa ka proseso nga nagkinahanglan sa atong kooperasyon sa grasya sa Dios. Kinahanglan nato nga iampo, tuuhan, tumanon ang mga sugo
ug mulahutay, no? Mulahutay sa atong pagtuo hangtod sa katapusan. Ang atong kaluwasan mahimong masiguro pinaagi sa atong tinuod nga pakitang biyayong sa Dios ug sa atong panaghiusa sa iyang lawas, mga igsoon. Ang simbahan magmalig-on kita sa atong pagtuo ug magpadayon sa paghimo sa buhat sa kaluwasan nga gihatag sa Dios. Amen. So salamat kayo igsoong Vladimir Simbahon mahitungod sa imong diskusyon kabahin sa kaluwasan. Importante kayo niya ang kaluwasan tungod kay daghang kayong mga tao wa na maghuna-huna mahitungod sa kaluwasan. O gani ang uban nagtuo na nga ang kaluwasan ilang maangkon pinasikat lamang diha sa ilang kaugalingon nga kinabuhi wa na'y kalimbigitan sa Ginoo. Mo nang niya ang kuyaw kayo karon nga gakahitabuha sa kalibutan kana bang pang mentality bitaw nga mabatunan nato ang kaluwasan tungod kay sa atong kaugalingon nga buhat nga wa na diha inaan panabang sa grasya sa Ginoo. Mo nang usa sa pinakadelikado nga atong madawat ug mapatasan nga klase sa mentalidad. Noon niya ang atong simbahan adunay 7 kaang-ang sa kaluwasan nga gihatag o hilatag usab sa atong simbahan. Una, mao ang katong pagtuo. Kinahanglan nga motuo gid usab kita. Kay kung wa gadiha ang atong pagtuo, kawang lamang usab kanang na way kapuslanan na ang ato ang gibuhat. So, munang naadiha. Unya, Hebreo Kapitulo 11, versikulo 6, walay makapahimuot sa Dios kundili pinaagi sa pagtuo. Kaya ang muduo sa Dios, kinahanglan gayud motuo nga adunay Dios ug gantihan niya ang nangita kaniya. So, munang naa nga kinahanglan importante yun ang pagtuo nga ato kana nga ma-develop, nga ato kana nga ma-practice, nga ato kana mapalampo diha sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Ikaduha nga magmahinulsulon kita sa atong kinabuhi tungod kay atong kinabuhi ining kalibutan na jutay ra. Muna nga adunay mga panultihon nga sa matagutlo sa atong kinabuhi kanunay kita nga maghinulsol dili lamang panahon nga mosuta sa sakramento sa kumpisal kundili matagutlo sa atong kinabuhi, matagutlo sa atong gininhawa at hunahunahon nga kita kanunay nga maghinulsol. Singuniana ka importante. Unya ang pagkatapusan mao ang paglahutay. Mateo 24:13 ang mulahutay hantod sa katapusan mao ray maluwas matud pa sa atong Ginoong Hesukristo. Mao na nga lahutay kita sa atong pagtuo bisan pag ikuso-kuso kini sa pagkusog nga bagyo sa mga nagadalang tinuuhan, bisan pag sama bas punuan sa mangga ba, kung di ba ko ng punuan sa mangga imo ng kawaton di naman nimo dito abto di naman nimo dito imo pa mo lapayog sinilas sa imong ilabay sa laba diha imo pang lugiton diha aron nang yun nga makuha mapintas gini mo ng lisos mangga diha. Ingon ana usab ang simbahan nga Katoliko. Taliwala sa mga nagkadaiya nga mga pagpangdaot, taliwala sa mga nagkadaiya nga mga pagpanglutos apan kanunay kita nga muhawid, kanunay kita nga magpabilin diha sa atong pagtuo aron nga kita dili ta mamahimong mga kamoy sumpay, si sumpay ana uto-uto ngadto sa lain nga mga pagtuo. So kana may ato ang numero 1 nga barugad sa atong simbahan. Tungod kitong simbahan naghupot sa kamatuoran, ug atong simbahan kamatuoran. Amen. So sa akong gikiingon kaganina no, salamat kayo igsoong Vladimir Simbahon, ikan pagini singuo gining tawhana igsoon. Salamat kayo minahal gining kong igsoong Vladimir kay wapo gid nga tima ba gihanay gid ba. Nga kung iyo ka maminaw ato murag usapan imong kalag nimo ka maginulsog ikaw ba. So salamat kayo igsoong Vladimir.
Kaya atong mga grupo sa seminarista sa akong kikiyong kaganina mo'y maghatag sa atuang jutay nga intermisyon aron nga pinagi na ini di po ta maboryo nga magsigir ta dinhi og wali kay abi pa lang nga ang mga seminarista igora kabaw muhawid wali dili hoy kay mao pud ni sila manganta. So ako gisulti sila wa koy labot bitaw kami tanan no mga talentado ning mga tawhana. So basig kataon-taon ani basi dapat tayo makita din higbo kaliring din higbo exhibition patambling baka din no ibuga kalayo ba. So bitaw aturang karon sa mga intermission na netong mga kaubang seminarista no aron nga di po ta maburyong di po ta malaayan ba una nga ato po nga liban gamay isong wini ba isong wini nana ba ato ang gitar nawala man sige lang kay pwede ra nato ni kata-katahan nga wadihay gitar kay anak na po na ito mga seminarista po magbundag-bundag bisa di way gitar. So atong tawagon ni atong mga kauban mga seminarista gikan sa San Jose no di Mindanao Seminar dili ni tanan no mga seminarista apan tipik lamang kini sila atong mga kaubanan gikan sa San Jose di Mindanao Seminary dili lang sa Jose apan nausab ang gikan sa Sacred Heart of Jesus. Mga ECJ nga mga seminarista dili lang ni mga taga San Jose. So kana siya to pahibalo sa kadaghanan mga igsoon. Okay? Kisabay mo hawid sa microphone di man ako pwede. Mayong gabi sa tanan. Mayong gabi sa tanan. Karon atong kantahon ang Inay by Arnel Aquino is J. Para sa pagday o sa atong inahan na si Mama Marina. Okay. So ganato, wala gitar-gitar. Okay. 1, 2, 3, go. Sa mahinahong panahon ng araw, sa pag-ibig ng hanging kahapunan, balabal ko'y init ng iyong pag-ibig, sa labing hapong kay lamig. Para ituwing kay agang pagsigising, umaanda, mapaglaro man din, iyong itigatid nila sa akin, sa diwa ko't panalangin. Puso ko'y pahimlayin, Inay, upang yaring hamog ng labing tiwasay, ay madama ko bilang damping, halik ng iyong anak, ay irog ko, Inay. Sa balat niyo itago aking palad, aking bakas sa iyong makasilakan, at iuwi sa tahanan kung dapat sa piling ng iyong anak. Puso ko'y pahimlayin, Inay, upang yaring hamog ng gabing tiwasay, ay madama ko bilang damping, halik ng iyong anak, ay irog ko, o ina kong mahal, ay irog ko, Inay. Yes, balik plaga balik. Okay.
sundan na to usa ka kanta kay tungod yapon kay Mama Maria. Awit sa ina ng Santo Rosario by Jamie Rivera. Okay. 1, 2, 3, go! Minsan ang buhay ay isang awit ng gala. Mayroong liwanag na tatanglaw sa ating pagyapan. Minsan ang buhay ay isang awit ng luha. At siyang papawi nito ay ang pag-asa ng umaga. At kahit anong tingdig ng unos, at kahit anong tingdig ng dilim, may isang inang nagmamatyag, nagmamahal sa atin. Awit niya'y pag-ibig ng Diyos, tawag niya'y makaliglob. Turo niya'y buhay ng Diyos lamang sa ating nagkaloob. O inang mahal, narito kami, awit-awit ang Ave Maria. At nalangin ng bawat pamilya'y kapayapaan pagkakaisa. Ang rosaryo mong hawak namin at awit-awit ang Ave Maria. Kuskus ka ng diwang banal, dirin ang aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit, ng amang mapagmahal. Amen. Okay, so daghan kayong salamat sa to mga kauban na seminarista, no? Habi ninyo, mga seminarista, ikaw lang mohawin mikrofon daw muwali. Dili, oy, talentado usab ni ato mga kaubanan. So, daghan kayong salamat mga igsoon sa inyo manindot nga awit pahinungod sa atong mahal nga Birhen Maria nga anaa sa dinhi sa atong atubangan nga di gyud nato pwede magsugod ang rally nga wa gid niya na hinumdum ko bila naka gikan pa 2016 pag-apil na ko aning grupuha ang mahal nga Birhen wagi ko masayod, wagi sukat-sukat nga rally nga wagi ni Birhen, naagi ni kanunay iabay kay mo gini ang usa sa mga debosyon sa mga Catholic Faith Defenders. So muna no, salamat kay ato sa i-acknowledge no ang ato ang halandong Archbishop Jose Araneta Cabantan nga usa sa mga nagtugot kanato dinhi nga mga Catholic Faith Defenders maghatag dinhi sa religious exposition. So salamat kayo Archbishop Joe, usab sa atong halandong Mayor Clarix Oy, daghan usab kayong salamat sa spiritual director sa mga Catholic Faith Defenders, Reverend Father Juliano Retigues. Father, daghan kayong salamat. Ug ingon man usab kanamong mga seminarista sa imong pagtugod usab nga kami usab makapahigayon usab dinhi ug makatambong niining religious Bible exposition. So daghan kayong salamat sa ato sa diay nga mga kapulisan nga nagbantay sa ato ang palibot alang sa kahapsay, kalinaw ug sa kabisgay sa ato ang mga manghuna-huna nga wagid tay kabalaka nga tunhunaon sa atong palibot kaya naa sila nagguardia o nagtabang aron nga mahimong hapsay ang atong palibot. Mga sir, mga ma'am, daghan kayong salamat. O sa akong mga kaubanan dinhi sa Catholic Faith Defender, daghan kayong salamat usab sa atong inyong kanunay usab nga pagduyog sa matag usa. Kato ako pasalamat dito panapos, igo lang ko nagpasalamat. Bitaw. Akong tawagon sa luda ko na mga kauban nga pa mahumag wali. Ano si Igsoong Eriko? Aba ni si Igsoong Eriko Bilisa.
kaniadto sa kaigsuon iyahang iwali ang mahitungod kabahin sa pagpanguros. Labi na kanato mga Katoliko ngano manguros man ta. Mo na ato ang angay nga pag-isgutan kay base na kita igo lang ta manguros wa ta kasabot nganong nanguros ta. So mo ni ang isa-isa italtal sa atong kauban ipadiwag yap-yap niya kung ano nga kita mga Katoliko manguros. Pinaagi niya na atong mabalaan, atong masayran kung ano diya nga kita manguros. Labi na usab yun kung anong kita mga Katoliko manguros na sininsilyo na tinibuok. Kung sabay pasabot na igsong Eriko na sininsilyo o tinibuok kapag panguros ba? Kung sabay sininsilyo ka namang ginagmay ba? Tinibuok ka nang ginagko. Di ba des misa na idagko kapag panguros niya magbasa sa Ebanghelyo na napoy gamay. So basi ito igsoon niya tang matabangan mapasabot ka na nga klase sa pagtulunan sa atong simbahan. So sa wala paglangan, atong tawagon si Igsoon Eriko Villesa. Ibo na turno Igsoon. Dagang salamat. Ako Igsoon na si Bernard. Mayong gabi pag-usap ka ninyo may Igsoon ko ni Kristo. Ang akong tema karon ang maong krus o pagpanguros. Mga igsoon ko ni Kristo ang atong kining kabahin sa atong pagpanguros o ganing bahin sa krus. Nga mao ang duha ka labing ilhanan nga simbolo sa atong pagtuo isip usa ka Kristohanon. Apan unsa man gyud ang kahulugan ning maong duha kaning maong duha ang krus ug ang pagpanguros. Ang krus dili lamang usa ka sagbot sa kasakit kundi haligi sa kaluwasan. Kitang mga Kristiyano nahibalo kita nga ang pinaagi sa krus kita niluwas ni Jesucristo o siya gilatus diha tungod sa atong pagluwas sa atong mga kaluwas at pagluwas sa atong mga kasalanan. O ang pagpanguros dili lang ritual kundi buhing pagpahayag sa atong pagtuo. Diri gingon nga diri sa Juan 3:16 kay gihigugma sa Dios ang kalibutan nga iyang gihatag ang iyang buktong anak aron ang bisang kinsa nga mutuo kaniya dili mawala kundi makabaton sa kinabuhing walay katapusan. So ang krus mao ang pinakataas nga paghayag sa gugma, pagpahayag sa gugma sa atong Ginoong Kristo. So dili lang kini instrumento sa kasakit kundi sa atong kaluwasan. Ang krus mao ang sentro sa kaluwasan sa tao sa paghalad ni Kristo sa iyang kinabuhi giluwas kita gikan sa sala. Sa matud pa sa 1 Korinto 1:18 ang mensahe sa krus usa ka binuang sa mga nagpahimalag apan kini mao ang gahom sa Dios alang sa mga magluwas. Base po sa CCC Catechism of the Catholic Church section 618, the cross is the unique sacrifice of Christ, the one mediator between God and man. So matagtanaw nato sa krus, gikasayura nato nga wala kita gibiyaan sa Dios bisan sa atong mga sala. So ikaduha mao ang kaning punto sa kaning atong pagpanguros. Ang pagpanguros nganong manguros man kita mga igsoon ko ni Kristo, mga igsuunan. Sa 1 Korinto 1:18, manguros ta kay tungod kay ang krus nagluwas kanato ug gahom kini sa Dios. Ang pagpanguros mao ang atong timaan sa atong binunyagan. Ug kini usa ka akto ug pagtuo tungod kay diha sa pagpanguros ato man gipadayag ang atong pagtuo ug tulog ka dagkong ministeryo sa pagtuo. Mao kini ang santa
Santissima Trinidad ay kaduha ay amaw ang sa incarnation kung pagkatao sa anak sa Dios o ikantulo ang redemption kung pagpanubos. Kini Santissima Trinidad mao kini ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ang pagpanguros akto usab sa pagsimba tungod kay pinaagi niini atong gihimaya ang Santissima Trinidad. Ang kahulugan sa atong pagpanguros diay mao ang kasuguan sa Dios. Kasuguan sa Dios mao mga atong ibutang ang atong unahuna ug ang atong kasing-kasing ug ang atong buhaton o ikinabuhi. So ang simbahan usab naghatag sa indulhensya partial nga mohimo sa pagpanguros diha sa kahimtang sa grasya. So mag-wonder kita nga ay makapangutana kita sa paglingon nga ay sa isip usa ka Katoliko nga kanang nasulat pa kini sa Biblia ganing ang bahin sa pagpanguros. So tinuod nga wala kitay mabasa nga letra por letra diha sa Biblia nga si Jesus nagsugo sa pagpanguros apan angay usab nato nga iman-an nga gisulti ni San Juan. May daghan pang mga binuhat ni Jesus nga wala masulat nining panahona. So ang dugang usab sa Lucas 9:23 kung ang usa ka tawo buot mosunod kanako pasagdi siya sa iyang kaugalingon. Dad-a ang iyang krus adlaw-adlaw ug mosunod kanako. So ang krus dili lang butang nga atong tan-awon apan usa ka paagi sa pagkinabuhi. Kita gitawag nga magpasan sa atong tagsa sa krus pinaagi sa pagtuo, paglahutay o pag-alagad. So mga igsoon akong tapuson kini sa kanang kining ang akong topic ang krus ug ang pagpanguros mo ang matag pagpanguros nato usa ka pagpahayag nga kita iya ni Kristo ug matag tan-aw sa krus usa ka panghimangno nga kita gihigugma ug giluwas ni Kristo. Hinaot nga dili lang kini may sulat sa krus sa simbahan, kundi masulat kini sa atong kasing-kasing. Daghang salamat. Amen. So salamat kayo igsoon Jericho sa imong manindot nga pagpaambit mahitungod sa pagpanguros. Nindot kayo ang iyahang pagsaysay, nindot kayo ang iyang pagtaltal, pagpadihag sa maong kamatuoran, labi na riha kung anong kitang mga Katoliko manguros. Tungod kay ang pagpanguros di ay nagsimbolo usab di ay diha sa ato nga kaluwasan. 1 Korinto 1:18, ang krus alang ni ato mga tao nga gipanglaglag binuang apan kanatong mga gipangluwas kahum kana sa Dios. Sumuna nga usa sa mga pruiba kung ano nga kitang mga Katoliko manguros, usa sa mga katarungan kung ano mga kitang mga Katoliko manguros, tungod kay kana siya nagtimaan nga kita giluwas sa Dios. Sumunang naa nga kita muna nga gid mo kaulaw o panguros. No, kay sa inyo nga panguros inyong gipadayag, inyong giproklama, inyong giwali, susama nga inyong giwali ang inyong pagtuo. Muna nga di kita maulaw kay daghan nato nga maulaw mangaon, magkatinig pangaon, maulaw manguros kanang inig bulabad sa simbahan, maulaw ta manguros manang uban sikreto na lang, ano na lang diha o. Kanang ginagmay na lang ba maulaw ta. Muna nga dita angay maulaw ni ana sa atong pagpanguros. Tungod yang pagpanguros kani nagatimaan nga kita giluwas sa Dios. 1 Korinto 1:18. So munang nga ato nang isilsil sa ato mga alimpatakan
aron nga di gyud na mawa o mapapas nga klase sa realidad sa atong kinabuhi isip mga Kristiyanos. So salamat kayo Igsoong Enrico niya tawag kita og katapusan na no, na mamamulong si Igsoong Virgil na muna sa among mga kaubanan tawag-tawago na mo ni Cardinal Virgil no, so Cardinal Arenilla na yung tawag aniwa bitaw. So among isa ka igsoon iyahang pamatud-an ang pagka-Dios ni Kristo tungod kinanuman mao kini ang usa ka argumento nga daghan kayo nagtulisok nga nagkalain-laing tinuhan nga si Jesus kuno dili Dios. O gani wa kuno kay mabasa sa Biblia nga si Jesus Dios. Ug mao ganang naa ang sulti, mao ganang naa ang ipabarog sa atong kauban kung ano man nga ang simbahang Katoliko mupadayag man sa iyang pagtuo nga si Jesus Dios. So ikaw na bahala mo pa tinaw anang imuhang tema o topic Igsoong Virgil. Mayong gabi isaran. Dako akong pagpasalamat sa konsuyon si Bernard sa pagpapaila o sa usab nining kayunan aron sa pag paambit so sa ka-exposition din atong dipinsaan ang atong Katoliko simbahan. So ang atong tema nga pag-islitan karon mao ang pagka-Diyos ni Kristo. So aron atong masabtan atong basahon. Usa ka panudlo sa Santa Iglesia, ang Santa Iglesia nagtudlo nga si Kristo mao ang ikaduhang persona sa Santissima Trinidad. Siya usa ka Diyos. Siya usa sa pagka-Diyos sa Amahan. Siya ang pulong sa Diyos, ang bugtong anak sa Diyos. Subod sa iyang pagkatao, si Kristo naghupot sa duha ka kinaiya. Siya matuod nga Diyos o matuod nga tao. Ang iyang pagka-Diyos nagikan sa Amahan, sukad sa walay kinugdan. O ang iyang pagkatao gikan ni Santa Maria. Bisan kung ang pagka-Diyos o ang pagkatao hiusa diha ni Kristo, apan wala usab magkasambog. Usa mayngon nato nga si Kristo gikapoy nag-antos misinati sa kamatayon diha sa iyang pagkatao, apan sa iyang pagka-Diyos dili siya kapuyon. Nag-antos ug namatay apan tungod kay si Kristo sa man ka-Diyos ng persona, ang tanan niyang gihimo pinaagi sa iyang tawhanong kinaiya gihimo kini sa usa sa Diyos ng persona busa duna kini walay kinutuban nga bili. Ang tanan nga gihimo ni Kristo pinaagi sa iyang Diyos ng kinaiya iya kini gihimo uban sa Amahan sa Espiritu Santo, apan unsay iyang gihimo pinaagi sa iyang tawhanon nga kinaiya maisip nato nga iya kini ni Kristo tungod kay si Kristo naghupot man sa duha ka kinaiya, pagka-Dios o pagkatao. Dunay Diyos nung salabutan o tawhanong mga salabutan o dunay siya Diyos nung kabubuton o tawhanong kabubuton. Ang iyang tawhanong salabutan kanunay gilamdagan sa Diyos nung kaalam o ang iyang tawhanong kabubuton kanunay nga nagtuman sa Diyos nung pagbuot. So mga igsoon, tataw kayong gipadayag no? Sa pagbasa ng atong nadungog, diin gi-emphasize, pag-ayo gi-explain ang pagkatao o ang pagkaginoo sa atong Jesucristo. So lisod kaayo siya sabton sa mga ordinaryo lamang mga tao. Apan kung kita, aduna kita mga pagpalalom na pagpaminaw sa mga eksperto ng mga tao sa mga sama sa mga pari o sa mga city na nagtudlo sa simbahan, hinay-hinay kini natong masabtan o sa unsa nga pagpagi nga sa pagkatao o sa Pagginoo sa atong Ginoong Jesucristo.
Aron atong masabtan pagayo nga bang mangutan na ta sa atong tagsa-tagsa kaugalingon. Nga sa unsa man nga paagi nga nahimong tao o Ginoo ang atong Hesus Kristo. So ang tubag niini mao nga pangutana mga igsoon. Ang Biblia nagpamatuod gayud sa pagka-Dios ni Kristo, mahitungod sa Mesiyas. Gitagna kay natawo alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki, ug siya ang magmando sa tanan, ug nganlan siya maalamong magtatambag. Diyos nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipe sa pagpakigdait. So si Propeta Isaias nagpropesize na sa pagkaginoo sa atong Hesukristo, usa kini kamatuoran nga gipadayag na sa una sa wala pa natawo ang atong Ginoong Hesukristo. Ang katumanan niini mao si Kristo, kay karong gabi una natawo sa lungsod ni David ang iyang manluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Lucas 2:11. Ug sumala sa tagna sa Dios nga gamhanan, si Isaias nagsulat usab, igna ang nakabsan nagpaglaom, pag maisog ug ayaw kahadlok, muanha ang imong Dios aron pagpanimalus sa imong mga kaaway. Makita na makakita na unya ang buta, ug makadungog na ang bungol. Maglukso-lukso na ang bakul, daw laksaw. So meaning mga kaigsunan, kung atong bali-balihong basa ang Biblia, atong madungog ug makita, mapamatudan ang mga milagro nga gihimo ni Jesucristo nga nagpadayag, siya mao ang Ginoo. Sa dihang si Jesus gipangutana sa mga tinun-an ni Juan, kung siya ba ang giabot nga muani, si Jesus mingon kanila, pamauli kamo og siginli si Juan sa inyong nadungog og nakita ang mga buta nakakita og ang mga bakul nakalakaw, ang mga sanlahon na naayo og ang mga bungol nakadungog, ang mga minatay na banhaw. So tapaw kayo mga igsoon nga si Jesucristo mao gayud ang atong Ginoong Jesucristo nga nagpakatao, Ginoo o Ginoo nga naghimo sa mga milagro. Kinsa may makahimo sa mga milagro nga gibuhat sa atong Ginoong Kristo? Kinsa? Tubag, makahimo ba mo? Dili. Kinsa makahimo? Si Kristo ra gyud. Dili si Kibuloy. Usa si Jesus tin-aw nga nagpasabot nga siya ang katumanan sa Dios nga moani og ang timaan sa iyang pagabot, mao ang daghang mga milagro nga iyang himuon. Sa laing bahin sa sinulat ni Isaias mabasa kay una kaninyo ang Ginoo ug ang Dios sa Israel mo'y magbantay sa inyong luyo. Isaias 52:12. Ug kining Dios sa Israel nga nagpaluyo kanila mao si Kristo, kay nag-ingon man sila gikan sa espirituhanong bato nga nagpaluyo kanila. O katong batuha mao si Hesukristo. 1 Corinto 10:4. Sa unang kapitulo sa Ebanghelyo ni San Juan atong mabasa, sa wala pa mamuhat bisan unsa ang pulong dihana. So kung atong basahon ang atong tagsa-tagsa ka mga Biblia, so ato gid ning mahibaluan kung unsa ang gisulat ni San Juan sa iyang John 1:1, no? Ang pulong dihana gisgigi. Ang pulong nga Ginoo diha ng daan. Gihimo ana siyang daan sa wala pa buhat ang kabuhatan ug ang pulong nga gimension dinhi mao ang si Jesucristo. Nagpasabot kini nga ang pulong dili binuhat kay diha naman siya sa wala pa buhat na buhat ang bisang unsa. Ang pulong uban sa Dios. Nagtugan kini nga ang pulong lahi sa pagkakapersona sa Dios nga referido sa amahan ug ang pulong sa Dios. So pasabot sa incarnation ang pulong nahimong ang pulong nagpakatao no pinagi ni Maria ni Santa Maria Birhen sa atong simbahan. Kini usa ka kong pagpadayag nga adunay koneksyon sa gisulat ni San Juan ngadto sa John 1:1 diin sumpay sa incarnation sa pagkatao sa atong Ginoong Jesucristo pinaagi ni Santa Maria. Dinhi giklaro ni San Juan
Kung ang nature of substance sa pulong sa Dios sugad pagayod sa sinugdan ang pulong uban sa Dios. Gisulti din ni San Juan ang iyang gisulti sa unahan aron pagpahimukat sa mga bisan unsa kang pulong sa Dios lahi sa mga pagka-persona sa amahan. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan ug walay usa sa tanan nga buhat nga pinaagi kaniya. Kini gitudlo kanato nga ang pulong kauban sa amahan diha sa pagpamuhat sa tanang butang. Buluhaton nga mahimo lamang sa Dios. Gikan kaniya ang pulong, ang kinabuhi. Ang kinabuhi mao ang kahayag sa mga tao. Diin gipahimok yung atan nausab ang pagka-Diyos sa pulong tungod kay diri raman ang tinugdan sa tanang kinabuhi o kahayag sa tao. Salmo 36:9. Ang pulong nahimong tao o nahimong uban kanato. Nakita namo ang iyang himaya nga puno sa grasya ug sa kamatuoran. Kini ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. Dinhi kini nagpasabot nga ang misteryo sa incarnation kung sa pagkatao pulong nga ang pulong ang kakauban sa amahan sa wala pay nabuhat bisan unsa mao ang iyang bugtong anak. So sa kikaingon ko na si Jesucristo sa wala pa siya na-isis, sa wala pa siya nag-fulfill sa iyang mission sa pagkatao aron pagluwas kanato ug sa pagpakamatay sa krus, siya dito nang daan sa amahan. O kani atong napasa karon. Klaro kayo nga ang pulong ng himong kaniadto sa dili makita nga paagi karon sa pagpadayag diha sa iyang pagkatao diha sa persona ni Jesucristo. Mao kini ang kanunay nga hisgutan sa ebanghelista nga iyang gipakita nga sa bisan ko nakita ingon nga tao apan sa pagpasabot nga Dios ang tanan mga binuhat sa amahan gibuhat usab sa anak. John 5:19. Kamo nga taga dinhi sa yuta apan ako gikan sa langit. Juan 8:23. Sultihan ko kamo wala pagani mataw si Abraham, ako mauna. So meaning, naghisgot nga sa wala pa nag-exist ang si Abraham nga may sinugdan sa atong simbahan nga gitawag nga amahan sa pagtuo, si Jesucristo naghisgot, I am. So present, bisag naghisgot ta sa nahitabo na sa nilabay na past, pero ang Ginoo present na. Ang akong amahan ug ako usara. Karon amahan himaya ako diha sa himaya. Yagyuptan ko. Kauban kanimo sa wala pa buhata ang kalibutan. Sa pagbanhaw ni si Kristo, si Tomas gipahayag sa pagtuo sa simbahan tungod kang Hesus, Ginoo ko o Diyos ko. John 20:28. Ang atong kinabuhi anaa sa matuod nga Dios sa iyang anak nga si Jesucristo. Siya ang matuod nga Dios ug ang kinabuhi walay katapusan. So sa katapusang bahin mga igsoon, atong hinumduman nga ang pagkaginoo sa atong Jesucristo dili sa iyang pagkatao, totally God. So sama na to sa atong pagkatao, we have the tendency of dying o mamatay ta, madugta ang atong lawas. Pero ang Ginoo atong hinuluan nga sa iyang pagkamatay nabanhaw ang atong Ginoong Jesucristo. O sa iyang pagkabanhaw, tataw kayo sa atong season karon, Easter, no? Gisaulog na to ang pagkabanhaw sa atong Jesucristo. Ug mao kini ang usa ka buhing gikuptan nato isip usa ka Katoliko Kristiyano diin musangyaw sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Jesucristo. So daghan-daghan ta nga klase-klase nga mga relihiyon, mga pagtulunan apan supak lahi ang mga pagtulunan. O kita nga mga Katoliko Kristiyanos nagpadayag ayud no sa atong Ginoong Jesucristo nga nabanhaw ug mao kini ang atong tahas isip usa ka Katoliko Kristiyano aron sa pagpadayon sa misyon sa atong simbahan sa paglakaw sa tibuok kalibutan ladto sa piri-piri aron sa pagsangyaw sa pagkaginoo sa maayong balita sa pulong sa Ginoo sa pagkabanhaw sa Ginoo ug ladto sa uban og kini
Usa ka mission isip ko sa Katoliko aron sa pagpahibalo nga ang atong Ginoong si Kristo wala nagpabilin sa lubngan. Nabanhaw na ang atong Ginoong si Kristo. Usa kini ka ebidensya sa pagkaginoo sa atong Ginoo. Dili sa tao nga mamatay nga mawala na kinsa na og sige buloy inyong gisaligan mamatay na, malimtan na. Pero ang atong Ginoo magtuwa si Kristo dili mamatay kay nga naman nabanhaw na si Kristo. Daghang salamat mga igsoon. So salamat kayo Igsong Birhel sa imong manindot nga pagpaambit ug pagpamatuod labi na sa mga tao nga di mo tuo si Kristo Dios. Ang atong kauban bag-o lang nagpahayag, bag-o lang nagpamatuod nga si Kristo di ay Dios. Dili ni susama sa panlantaw sa uban nay usa ka pundok ng ilang pananaw kang Kristo junior lang nga Dios. Mura man ni gihimong kanduay na junior na ay lungnek. No dili ingon ni ana ni nga klase sa sistemaha. Kaya hinumdum ko dito sa National Bookstore aduna tayo usa ka saksi ni Jehovah nga Amerikano nga iya kong gilalis kay ako kunong prohibahon sa Biblia kuno nga si Jesus o gitawag kuno Almighty God. Matod pa niya, prove to me that Jesus Christ is the Almighty God and I will give you $1,000. So kung mura o bagway pa lang nagkwarta, mura palitong ito na itong istorya ha. Pero giprohibahan ka po na ito, pero wala na ito apasagad. Wala ito apasa ang mahong kwarta. Kaya nga ito ang atong katuyuan mao ang pagpadayag sa kamatuoran. Tungod ang kamatuoran, kung dili nato isalikway, 2 Tesalonica 2:10 makaluwas ang kamatuoran. So muna nga ato itong giprohibahan, ako sa giignan, pinadayag Kapitulo 1, versikulo 7, ngadto sa 8, ako sa gipangutana una igsoon, kinsa may muani dinis kalibutan. Ingon siya nga si Jesucristo. Kung akong gibasa pinadayag 1:7-8, miingon dinhi ako ang Alpha o Omega, nag-ingon ang Ginoong Dios nga labing gamhanan, ang Dios kani karon kaniadto ug ang muanhi. Ana. Tinaw pas tubig sa butong, hayag pas udtong totok, pero gabi naman wa na, bro. Hayag pas kaning suga nga ni adinhi sa ato ay palibot. Pero na pinasikat sa balaang kasulatan na padayag nato ang maong kamatuoran nga si Kristo di ay labing gamhanang Dios. O dili lamang siya junior nga Dios. Kaya muna na ay mga mentality nga ingon ni ana ba. So muna siya nagpamatuod nga si Jesus Dios. Nabatay mabasa igsoon nga si Kristo mismo ni angkon nga siya Dios. Daghan kitag mabasa. Pinakauna ni ana San Mateo 4:1-10, sa dihang si Jesus gitintal sa yawa, miingon si Jesus ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. So siya Dios man, niya siya man ang gitintal, so iyang giangkon nga siya Dios. Diba? Basic nga logic. So munang na nga mapadayag nato ni ana nga klase sa kamatuoran. Niya matud pa ni ingon ni Jesus ang amahan Dios, labing gamhanang Dios apan sa ingon ni Jesus sa Juan 10:30, ako ug ang amahan usara. So pruy pa na po Kolosas 2:9 si Kristo Dios. Daghan kita gi latag, daghan kita gibuhian kapitulo bersikulo sa Biblia nga si Kristo nagpamatuod usa di ay ka Dios. So kana siya daghan kayo salamat igsoong Birhel. Unya nahurot naman ang bala sa mga seminarista kay wala tay tao ikapuli din akong mga kauban mga seminarista mura o mga tughan siya silang ginhawa ug nakapaambot kini sila tanan. So salamat kayo kaninyo mga igsoon sa inyong presensya, sa inyong kanunay usab nga masuporta dinhi sa Catholic Faith Defenders, no? Kaninyong tanan nga niya dinhi daghan og daghan kayong salamat sa ato mga kaubanan usab. Personal ako nga pagpasalamat sa ato mga kaubanan, daghan kayong salamat labi na ka Reverend Father Juliano Enriquez, ang among spiritual director sa Catholic Faith Defenders. Father, daghan kayong salamat
kung nakapaminaw ka man dinhi, kung nakapaminaw ka man niini karon, daghan kayong salamat, Father, sa pagtugot sa mga seminarista usab nga mamahimong mo wali mo paambit dinhi sa pulong sa Ginoo, pinasikat sa mga doktrina o mga pagtulunan sa simbahan nga Katoliko. Sa ako mga kauban, daghan o daghan kayong salamat kaninyo kanunay nga pagtabang o salamat sa inyong mainiton nga pag-welcome sa akong mga kauban dinhi. Salamat kayo, Sergio, sa akong mga kauban igsoong Winnie Mingo. Salamat kayo igsoong Duming Amoncio, no? So gani sila akong mga kaubanan, si Brad Rocky Dorano, Brad Duloy, si Brad Anadon ug si Sister Marilyn. Daghan kaayong salamat kaninyo. O sa ako pang mga kauban nga wa na ko makita dinhi, murag mitngit pas anuos ug ito pas alkipra na ko palibot. Kaya di na ko maklaro, no? So daghan kayong salamat sa mga wa ma-mention. So muna siya mga igsoon sa makausapan, daghan ug daghan kayong salamat. Dalaygon na Dios. Akong ihatag karon kang igsoong Winnie Mingo. Okay, salamat kayo, Brother Bernard. So padayon ta, humana ang atong mga seminarista, padayon ta sa tuang tema. So napatay nabilin nga mga magwawali. So ato lang tong antugan gamay ang pagka-Diyos ni Kristo. Sa lang ka bersikulo atong ihatag, kung dili ba Diyos si Kristo. So ang atong pangutana nga puhian, sa wapabuhata ang kalibutan na anabay tao. So kung mingon ka na anay tao, unsa maiyang tumban. So ato yung uyunan, igsuon ko higala, na sa wapabuhata sa Dios ang kalibutan, walay tao, bisan usa ang diha, ang Diyos lang. So naapatay mabasa na si Kristo, diha na, wapay kalibutan, naa. Asa man na mabasa, Juan 17:5, mingon si Ginoong Jesucristo, Amahan, pasidunggi ako. Yan ang kadungganan nga akong nahuptan, uban kanimo kaniadto sa wapabuhata ang kalibutan. So, atong napapatudan igsoon nga si Kristo diha na, wapay kalibutan, unya kay wa pa may kalibutan, therefore walay tao bisan usa nga sa ato pa si Kristo day Dios nga nagpakatao. Lahat tong tao nga nagpaka-Dios sama nigsuong kibuloy nagresign sa pagka-Dios kanidagan og senador way swerte perteng pildiha. Ha? Tao si kibuloy apan nagpaka-Dios apan nagresign kanindagan pagka-senador way swerte pildi. Di tawaglangan. Tawagon na to ang atong sunod nga magtitima kay ang atong oras gadagan. Tawagon na to ang atong isuong semester